Ang mga kaso sa dengue sa Mandaue City padayong misaka. Matod ni Dr. Debrah catulong, Mandaue City Health Officer. Gitinguha nila karon nga ma-reactivate ang dengue taskforce aron multi-sectoral na ang pagpangampanya batok sa dengue. Sukad Enero hangtod Setyembre 11 may abot na 703 ang dengue cases sa Dakbayan din 5 nini naglas. Matod sa City Health Officer kung itandi ang ginakanon sa natalang kaso sa dengue karong tiga sa mga kaso sa dengue samang mga buwan sa bayaging tuig na doble ang ginaghanon nini. Busa activated na ang tanang dengue fast lane sa mga barangay health centers o sa Mandaue City Hospitals. The City Mayor's Office to issue an executive order para mapakusgan pagid nato ang kalihukan sa Mandaue City. One of which is nagpaabot ta nga ma-reactivate nato ang city's level na dengue task force.